saktan, hindi na ko lang kakaisip. Maayong ano kanyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Angel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, payog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imay. Maglaro itong mundo. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Nga tumatatampo nagdas nga na Angel. Congratulations, Angel! Congratulations, anak. Ni-graduate ka na kit sa elementary. Salamat ninyo, ma. Pa. Karon kay mag-high school ka naman, Angel. So may gusto mo inikadako mo? Gusto ko magpulis. Ha? Pulis yun? Opa. Uy, ka na kuling tao na gusto mo ka magpulis. Ganahan lang ko pa. Nala, sige. Kay gusto man kahakang magpulis, halapaning kamot og eskwela, nak. Oh, ma. Dali ara sa panahon, uy. Walang ibaw, Grade 7 ako. Maningkamot lang gid ko nga mahuman ko og eskwela. Aron mahimo kong pulis. Ma, nag-andam lagi ko sa imong bag. Asa day ka? Ay, nagsabot mi ni Papa ni mo na kamuadto kog Manila. Ha? Magunsa man kag Manila, ma. Tuaman dito ang uban akong mga igsuon. Muadto ko nila kay magpatabang ko nga makasuod kog trabaho. Ang ano mo ato pa man kag Manila, ma, uy. Angel, anak, lisod kayo ang atong kahimtang dinhi, uy. Naapay mong mga manghud nga nag-eskwela. Kuwang gid kaayo ang kita ni Papa nimo. Maong ikaw, ayog pasagdi ang imong mga igsuon dinhi, ha? Oh, ma. Pa, nabi ako'y bayranan sa eskwelahan pa. Huyan na imong bayranan, Angel. Sa unahon nga itong bugas. Kay watay kaon kung ato nang unahon ng imong bayranan sa eskwelahan. Maita, pili akong kahimtang, uy. Hindi naman ko makapalit sa akong panginhanglan sa eskwelahan. Tiwasan na lang na ako ng pila ka buwan. Huwag dali na akong may eskwela, inikapis sa klase. Ha? Di ka na may eskwela? Opa, Igano ko yung taon nga di ka naman may eskwela, ha, Angel? saon nga, lisod magud kaayo ta pa. Lain sa kag akong pugson. Hapit am lang gani nga dili ko makapalit sa akong mga gamit sa eskwelahan.
Iya, asa man ka nga, di na mag-eskwela. Muapas ko ni Mama sa Manila pa. Sa ato pa, duhan na mo nga, malayo na ko. Sige na lang, good pa. Kaya kung makakita na kong trabaho dito, magpadama din ko kwarta po ni mo. O ko'y mahimo kung mauna mong gusto na. Sige, nargaw Manila. Nga nugod in taong miapas man ka dinhis Manila. Ay, kapoy na kayo dito sa ato, maoy. Lisod kayo dito. Kunya mag-unsa man ka dinhi, ha? Mangita na kong trabaho, ma. Ay, nahala, sige. Na ako'y kailang nga tag-iya og kantin. Pasudlon ti ka dito. Sige, ma. Ano na rin ko trabaho? Ay, salamat ni Daud sa Ginoo. Pinakasoldin ko trabaho din sa Manila. Miss, dagdagan nga ako ng isang kanin. Sandali lang po. Heto na po yung kanin niyo, sir. Thank you. Bago ka dito? Opo, Anong pangalan mo? Angel. Ay, gani kay. Doon na kayo nga kong ulian. Madlarag lakaw. Hi, Angel. Uuwi ka na? Uy, hala. Di ba ko yung kumain kanina sa kantin? Ako nga. Palagi akong kumakain doon eh. Ah, ganun ba? Siya nga pala. Ako si Prince. Okay. Saan ka ba nakatira? Dyan lang, sa auntie ko. Malapit lang pala tayo. Doon ako sa kabilang kanto nakatira. Anong probinsya mo? Bisaya. Ikaw, anong probinsya mo? Dito na ako sa Manila lumaki. Manila boy? Parang gano'n na nga. So ano, friends na tayo? Sure! Kamu, gyud. Lagi! Hi. Hi guys. Oh, niam lagi bagong kauban din Ni in town dong, gikan panig Manila. Mau ba? Banturang miamag ang kaputi kay gikan mo dinig Manila. Pwede makig-ila-ila ni mo, miss? Sure. Angel. Christopher. I love you, Jill. Chris. Unay tinuod, Jill. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kay ko ni mo. May chance ka ko? Ako pa naman naon, Chris. O saragi ako ikasulti ni mo, day. Kung may feelings ka niya, sugta. Day. Dili na nauso ng imong paantuson ang lalaki, uy. Kung naa kay gusto, sugta. O wow, basta ka. Tinuod, Jill. Uyab na ta. Oh, Chris. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Jill, nga imo na kong gisugot. Ay, Chris. Ay, Chris. Chris, ayaw. Ayakot ka, Dilok. Uyab itaw ta.
ko sa kuwato ni mo. Magbinyo? O Angel, gusto na ko nga magbingit na ta. Labi na nga may nahitabo na to. Musugot ka ba nga magbingit na ta? Sige. Kuyog hinoon sa amo. Aron, mailan ka ni mama. Oy, mao ni ang imong pangasaw unon, Chris? O ma, Maayong adlaw, tita. Wa ko makauyon ni babayhan nga mahimo ni mong asawa, Christopher. ma. Angel! Angel! Ako mangayo pa sa hilo sa gibuhat ni mama, Angel. Unsa ba itong buhaton? Ano mo may gusto imong inahanak ko? Mag-iipon ta. Oh, Mag-iipon ta. Hindi ka na ako mahimo pa saglit, Angel. Kay love ti ka. salamat, Chris. Chris, may ibalita ko nimo. Oh, unsa man na? Mabdus na ko. Mao ba? Kung mao na, hapit na di ko mahimong amahan. Oh, Chris. Angel, dublihon ako ang akong pagpaningkamot. Karon nga, hapit na ko mahimong amahan. Nidugay man si Chris. Asa man ka pa ingon ito, Hana? Akong tawagan, di. Dili na ko mabalik na sa itong gipoy, Angel. Ha? Pero nga naman. Samo kayo, Angel, eh. Magsigigyaw-yaw si mama nga nung nagigipon ko rin mo. Oh, Mahal na ka, Angel. Pero isa mo ko nga magsigigyaw-yaw si mama. Maong makibuwag na ko rin mo. Chris. Day, paghilom na tayo, eh. Dili na ko ni kaya gibuhat ni Christopher na ako, day. Maayo pagpatyan ko ni bata nga niya sa kong sabakan. Ipakuha ko ni. Ayaw, ha? Ayaw kinabuhata. Pero day, gabiyaan ako ni Chris. Bahala na gibiyaan ka niya, day. Ayaw na kinikipakuha ng imong gisabak. Pero saan man na? Muna ko siya gawa na siya ilong amahan mo. Nga naman di ay. Ha? Bahala nagwa sa ilhon nga amahan. Ayaw lang ginagilabti ng imong gisabak. Dagan pa ganing mga babae diha nga gustong makaanak. Unya ikaw hinuon nga may umaabot ka ng bata, imo na hinuon ang ipapatay? Ayaw giday ha? Ayaw ba ya gyud? Pakatawhan ang bata nga naa sa imong tiyan. Kay grasya na nga gihatag sa Ginoo nimo. Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang Tungod sa tambag sa akong amiga, giampingan ko nga akong gisabak. Hangtod nga nanganak ko. Bisan pa magway ilang amahan ng akong anak, malipayon kong nakikuban niya.
Dinhi na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.